dayon ang tatungot maoy palapihon. Dili yuta padala sa kwarta, una-unaon ta ang atong pamilya. Kanang angay natong padadun, ligasiya nga angay-angay ra, ilahang pasalig karon buhian. Ipalapos ka na sa pikas tunggan, ayaw ug kahadlok ug pag-inisog, kay daghan kaayot ang maglisod. Ug masipyat kag sulat, ug masipyat kag pili, ang kalisod nato magpapili. Panahuna ang atong nagdala, dunay kaisog nga siya mo kanaog. Ang uban pod gustong magpasupli, kay nakulangan sa ilahang kabuang. Kanang angay natong padadon, ligasiya nga angay-angay ra, ilahang pasalig karon buhian. Ipalapos ka na sa pikas tunggan, ayaw ug kahadlok ug pag-inisog, kay daghan kaayot ang maglisod. Ug masipyat kag sulat, ug masipyat kag pili, ang kalisod nato magpabilin. Upadala kag kwarta, mapuno imong bulsa, inigdaog nila magkalisod ka. Ilahang pasalig karon buhian, ipalapos ka na sa pikas tunggan, ayaw ug kahadlok ug pag-inisog, kay daghan kaayot ang